Gawat gidagan sa anak, nya karon pete isuga. Kalagot ang gibati sa 25 anyos nga delivery rider nga si Gerald Palca. Human siya gikatahong gihulga og armas sa usa ka customer si alias Tongya sa barangay Basak San Nicolas, Dakbayan sa Sugbo, Huwebes sa hapon, Hunyo 19, 2025. Mato ni Gerald nga sa wala pa ang komprontasyon, nagsabot sila sa customer nga magkita sa iskina aron mahatag ang parcel ni ini. Sa panag-abot nila, gidawat ni Tongya ang parcel apan sa pagtalikod ni Gerald aron untang piktura ng order, niikyas kini si Tongya paingon sa ilang balay. Asoy ni Gerald human sa usa ka oras niyang pagpangita ni Tongya, una niyang nakita og nahinabi ang inahan ni ini. Moto nga ko te yung parcel te bagay wala man niya gibayaran te iya magidagan te nya wala na ko di yang akong tawagan na akong tiksan di mo reply giblock nako siyang number video yung kaso ko ana ko ebidensya pa ba nga giana ako niya ba moto nga ako gisang gikuan nga akong pangayoon kay di man sa mo bayad so akong inan ambi na lang parcel para wala na ilabad ang istorya ambi na parcel nga mauli ang adto nako di man ginihatag ang parcel. Sa video nga gipost ni Gerald sa iyang social media account, makita nga samtang iyang gikahinabi ang inahan og anak, naggunit na og pusil si Tonya. Apan base sa mga eyewitness, nga peke nga pusil ang gigamit ni Tongya panghulga ni Gerald. Gani, gisuwayan sa igsuon ni Tongya nga mobayad og 50 pesos kang Gerald, apan kuwangan gihapon kini tungod 240 pesos ang kantidad sa order. Mipadayag si Gerald nga gisuwayan na niya og pablatter sa kapulisan ang hitabo apan gisalikway ra ang iyang reklamo. Pero ako paggabi akong giblatter dito sa kuan. Niagi ko sa diya sa may Inayawan. Inayawan police. Oh, ya. Di mas lang mo dawat kay dili daw ilaw sakop nga area. Adto sa mambaling gabi ingan mo sa pulis nga tililing mo siguro ni. Nya moto nga isa naman ni tililing. Kunya tililing sa nalagin sa kuan sa isa di man tinuod nga pusil. Nya isa ay di mas diwa nya moto lakaw na lang ko kay wala man sila ni kuan. Oh, ako ganyan naman niya kani kawat man namin ni sa kaso ginan usahan pag yung gikuha ang parcel kay di hatag kawat kinasa kawat sa atubang ay alam na ko na kay naman na gamay. Gisuwayan sa MyTV Cebu News Team sa pagkuha ang habig sa customer apan mibalibad kini sa pagluwat og pamahayag. Hinuon ang miatubang sa mong team mao ang ilang silingan nga si Christian Villalon nga nakasaksi sa insidente og dayong mitawag og barangay tanod. Matod ni Villalon, posibleng peke ang pusil nga gidala sa suspect. Naluoy ko sa rider kay gidagan niya ang parcel and then wala sila kabalo nga inani di ay naaday siya gamay ang ni order so mo tong nasakpan sa rider ni ari diri so nangaisad kog tabang kay nagyaway na sila na kunya ang kabati lang kay kuan lang good wa masad kabaw ang rider bang ada day siya gamay akong ginan si kuya nga ana lang na kuan kay nagam siya dili kay amo among good ning kuanin ani ana. Gani, tungod gisalikoy ang reklamo nga gisangat ni Gerald sa otoridad, mibutyag ang tigpamaba sa Partido Manggagawa Ariel Jack Sarsaba sa kakuwang sa proteksyon sa katungod alang sa mga riders dinhi sa nasod. Ang ato mahatag, especially kung member sila sa tuang organization, matik kita ang musumbong man sila sa tuang grupo, kita ang mo file og kaso ngadto sa kapulisan mo report. Unaware po ng delivery rider nga naa sa mental capability. Ang next na is maghimog incident report supposedly si rider ngadto sa kumpanya. Pero ang kumpanya is wala sila nakita nako nga leniency towards sa inana nga mga incident. Kumbaga ang ma-penalize automatic ang delivery rider. Gikonfirmar sa punong barangay sa Basak San Nicolas nga si Norman Navarro nga mitumaw ang issue sa mental health atol sa ilang pakisusi sa insidente. Sa kuan, pero wa di jud kay ko kaila anak nila gyud. Oh, pero marila diri. Naka-encounter na ka. Naka-encounter na ko na. Makaingon ka na tarong to ang iyahang inahan. Doon ay problema gamay pero di man sa violente. Para na ko mentally disabled gyud siya ma'am. Dapat unta ang pamilya gyud na may mangusog. Lisod mo sa kahir kung kami ang mukhang yung bakit tanaw na ko okay naman siya, di man siya violente, di man siya kung makikistorya naman siya. Wala na siya mamembro sa PWD kay itong ipa-assist atong koan sa atong sa God na to. Nanawagan si Gerald ug ang iyang inahan nga si Virginia Palca nga bisan pa maggamay ra ang kantidad sa parcel nga gideliver siyang anak, unta tagaa gihapon kini og pagtagad sa otoridad. Ilang hangyo nga dili kini basta na lang isalikway aron dili na usab mahitabo ang susamang insidente. Tabang ginunta ba nga makuan gina silang ng tawhana. Kay bisan nagtan-aw ko sa iyang video lain gyud kaayo. Ay inahan bitaw nakita ko sa video sige talusok siyang maayo nga.
Perting isuga nga. Nakaingoy ko sa una ug tarong pa, maura na kagamay anang parsela niya. Iyapag yung anak. Ug tarong pa po siya, maana na lang siya dong. Ako na lay bayad ani dong. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa May TV, Cebu.